Hi mga bata! Kumusta mo karong adlaw? Okay ra ba mo? I hope nga okay lang gid ang mga bata karong buntaga. Nakabalo si teacher nga maayo na daw kaayo mo sa inyong module. Hatid na gid mo na human sa inyong module. Tarungan kita inyong mga bata para naa na pud si teacher ihatag nga mga stars. O daghan kay si teacher nga gi-prepare nga stars para sa inyo nga para mag very good ang mga bata sa ilaha mga balay. Okay, sige. Karon buntag mga bata. Di ba gitudluan na mo ni teacher bahin sa takuri. Kanta nga takuri. Ako si takuri. Karon na pud mga bata na sa itudlo si teacher. Bahin kini sa lima ka chikading. Okay, unsa may mga chikading teacher? Wala may kailangan ng chikading. Okay, ang chikading bahin kani sa mga birds. Okay, i-count na to kung pila ka birds ang naa sa tubangan ni teacher. 1, 2, 3, 4, 5. Naay 5 ka buo chikading. Asa man nato makita ang mga chikading mga bata or ang mga birds? Man nato makita. Makita nato siya sa trees. Okay, sa trees nato makita. Asa man na sila gabatugan or asa man na sila nagpatong? Nagpatong sila sa branch sa trees or sa sanga sa kahoy. Sige, atong lang tawon kung unsa maning kantaha nga itudlo ni teacher bahin sa lima ka chikading. Okay. Ang mga birds kagapatong sila sa branch sa trees. So ato himuon ato ang self nga kita ang trees. Then ang ato ang hands, ato ang himuon nga kita ang mga mao kini ang mga sanga or mga branch sa trees. Diri magbatog ang mga chikading. Okay, sige, maminaw mga bata, gamiton gyapon ang ears ug maminaw. Ug i-move nato atong body ug unsaon nato pa dance kini nga kanta. Okay, paminaw ha. Listen, timuon din ninyo sa inyong balay. Okay, sige. Karon mga bata, ato nang kantahon ang lima ka chikading. Okay, ready? 1, 2, 3, go! May lima ka chikading ni batok sa sangaming lupad ang usa o gupat na lang sila chikading chikading nga lupad chikading chikading nga sayaw sayaw may upat ka chikading ni batok sa sangaming lupad ang usa ug tulo na lang sila chikading chikading galupad lupad chikading chikading nga sayaw sayaw may tulo ka chikading ni batok sa sanga ming lupad ang usa ug duha na lang sila chikading chikading galupad lupad chikading chikading nga sayaw sayaw may duha ka chikading ni batok sa sanga ming lupad ang usa ug usa na lang sila chikading chikading galupad lupad chikading chikading nga sayaw sayaw may usa ka chikading ni batok sa sanga ming lupad ang usa ug wala na sila chikading chikading galupad lupad chikading chikading nga sayaw sayaw. Okay, nangawala na ang lima ka chikading kay nang lupad na sila tanan. Kay gusto ba mo nga baliko na to ang lima ka birds nga mopatong sa ato ang sanga sa ato ang kahoy? Okay, sige. Ato ang kantahon balik ang lima ka chikading. Okay, ready? 1, 2, 3, go! May lima ka chikading ni batok sa sangaming lupad ang usa ug upat na lang sila chikading chikading galupad lupad chikading chikading kasayaw sayaw may upat ka chikading ni batok sa sangaming lupad ang usa ug tulo na lang sila chikading chikading galupad lupad chikading chikading kasayaw sayaw may tulo ka chikading ni batok sa sanga ming lupad ang usa ug duha na lang sila chikading chikading naglupad lupad chikading chikading kasayaw sayaw may duha ka chikading
Batok sa sangaming lupad ang usa, ug usa na lang sila, chikading chikad, galupad lupad, chikading chikad, kasayaw sayaw, may usa ka chikading ni batok sa sangaming lupad ang usa, ug wala na sila, chikading chikad, naglupad lupad, chikading chikad, kasayaw sayaw. Okay! We are done! Mora to ang kanta bahin sa chikading biyangak si teacher. Kay, grabe ka ayo. O, kay nahanglan mag-dance kin mo sa balay. Magsayaw, mag-dance kin mo bahin sa 5 ka chikading. Okay. Gusto ni teacher makita nga makabalo mo ato nga dance ha. O ka ato nga song. Okay. Goodbye kids! See you! Bye-bye!